Asa tong inyo ha? 3B. Unsa may address dia? 3B ra. Sakop sa Lawaan? No? Lawaan no, Lawaan dos. Sakop sa Bahaway dai. Kanta ko no, sampuli ko no kanta ko no. Unsa may mo? Naigon mo ka? Sister ha? Kira. Sama na. Saan lang kanta? Sinulog? Gani, saan itong gani ha? Yang ano ang tutiwasan ni mo? Ha? Ha? Nasa mo mailay kumuha ni mo? Katuran doha? Board inbound? Ha? Kaya po naiguna po, di po ganda mo hatag di po. Manaigon ka, katulo sa usa ka semana. Ha? Paraon sa man, para kay ibong papa way trabaho. Mama day. Wala siya trabaho. Wala siya malabada. Wala siya malabada. Aw na, trabaho. Ha? Oh, mau lagi. Nay trabaho. Trabaho mo gyapon namang labada gud. Na mo gyapon isuhol. Imong papa nang uma. Nang uma yung papa. Tolto juga kada semana. Kada semana juga. Katolo sa usak semana. Pilam sa kitaon nimo? 300. Pila ka oras? Sugur buntag hantod hapon. Ikaw na naigon ka karon gikan baka buntag. Hantod hapon, hantod karon. Gasugo ka kala 10. Nya karon. Sa oras sa pila ka oras taas you know. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8 ka oras na. 8 ka oras na naigon. Pila na kita ni mo ron? 300 na? Yahaya din ni mo eh. Kapalit na kag bugas ron. No? Sikreto rin igo sa. Solve yun yung pamugas din ron. Di ka napit na naigon. Refill. Gasolinahan? Bulakaw ra ka pulos. Dito ra ka tigtuyok. Pila mo sa pinakadako nga gihatag sa imong gidaygunan? 4 pesos? Di ba karon nga nanaygon ka ba pila ka kinsa may pila unsa man ka nagidakuna ang kinsa may pila may pinakadako nga nahatag sa imo ha? Sa imong gidaygunan? 20. Mo na kasagaran hatag di sad tagsara no
Pinakagamay. Piso? Yan sa may batiyon ni mo daghan kag piso. Salamat gyapon. Og daghan kag 20. Salamat gyapon. Dato pa wa kay pili sa pila yatag basta kinsing-kasing. Ha? Basta matigo man gyapon hinahinay no. Pila edad mo ron? 13? Sige ba eskwela? Sige ba eskwela? Unsang grado ha? Ha? Grade 7? Mo grade 8 ka sunod. Wa kay si Piat. Wa pa kay hagbong sugad. Pila? Grade 7 pa ka, mo edad. Pila to 11? So, dapat unta nimo City 8 9 BGs 11. Grade 6 mo din na, punta. Grade 6 pa man ta ka, yang anong grade 7 naman ka? Sayas de kan eskwela? Sayas kan eskwela? Giduan ka size. Oh. Nah. Unsa mo grado hari ron? Ha? Grade 7 na mga ka? Oh, lagi. Bata ba nga nakuha day, naggraduan. 11. Dako-dako na mereka kita. Mahatag lang ang gamay ni mo. Ha? Nya, kantahe ko balik. Kanang klaro. Yan ha. May sensiyo kayo na. May napadugaw sa mga sensiyo ba? Dugang sa mong kita ba no? Na wara ka nawan ni karon, wara ka nawan ni? Wara ka nawan ni? Ah, tago-tago ka. Wa mo ko ilain sensiyo gyud. Oh, dia pa rin sa rin. Akareo. Kantahin ko kusab 33 oh. Kuha na puno-puno pa bugas. Kay ko gihagi ka manay gunda. Ha? Pliti. I-pliti ni mo? Ikaw. Nara ko di mo. Nara ni mo. Hindi. Tukar rin na. Di dos ko no. Ge, birahay ko sa. Kanang kusog yun ha. Saan lang kita? Ha? Pag-practice o kanang kanta nga nindot para dagko ang muhatag ka kanang imong dagunan na usa. Basta nindot kag tingog, nindot ka mo gitar. Ang imong dagunan ganahan sa na. Muhatag mo sa dagko. Ha? Practice ko. Pero sige lang, may lang at least ba, kugihan ka manaygon ka pun ba? Para makatabang kasi mga ginikanan. No? Bisag di pa kagagamao pero at least naning kamot japon ka. Makatabang ka no. Kapay tong bugas. Okay, salamat tong. Kina.